Gikan sa kapobrehon, karon padayon na ang paglambo. Kinang istorya sa usa ka Dabawenyo nga gikan sa Bagobo tribe ug karon usa na ka negosyante kinsa ilabihan ang pagpasalamat sa iyang kalampusan. Gani iyang gipaambit ang iyang grasya pinaagi sa paghatag og trabaho sa uban. Ani ang iyang istorya nga puno sa pagpasalamat karong Pasko sa report ni Argil Relator. Biktima sa kawadon. Inani kong ihulagway sa 26 anyos nga si Ermel Abunales ang iyang kinabuhi. Apan ang nagiang kapobrehon kaniadto, maoy nakapatukmod kaniya nga maningkamot hangtod sa mulambo sa kinabuhi. Coming from Bagobo tribe, we are 10 siblings, no? And walang-wala gyud mi, gani mahinumduman ako nga maglisod pa og pa-eskwela nga ako maginikanan kaniadto. So naay panahon nga sa isa ka semana murag naay isa or duha nga kinahanglan mag-absent sa mua kay dili igo ang baon, no? Napoy time nga wala gyud mi makaon. Apan wala kini nahimong babag alang kang Ermel. Gani gihimo niya kining inspirasyon aron magkugi, makahuman og eskwela o magtukod og fried chicken business. Nag-start siya sa Santa Cruz, Davao del Sur, kanang barong-barong lang, gamay lang siya more or less. Naalang siya sa mga 5 square meter yata ako ang giarkilahan. Kay pag-graduate na ko sa kolehiyo itong tuig 2019, no, nahimo kong insurance agent. Ako ang mga commissions, ko ang ginatigom business. So while nag-insurance agent ko, nag-start up na ko og negosyo sa Santa Cruz. Human lang sa sobra upat ka tuig, duna na siya'y 20 ka branches sa iyang negosyo. Sumala niya, determinasyon o pagsalig sa labang makagagahom ang iyang gipatigbabaw, luyos sa mga pagsulay. Ako, kapyot lang gid ko sa pagampo sa Ginoo. Kapyot lang gid ko nga i-bless jud ko niya. Kay nagdako sa kalisod, kahibalo matud pa siya sa ginaagian sa ubang anaa sa kawadon. Busa ang iyang grasyang nadawatan, nahimong gasasab sa uban, labi na sa iyang anaa sa gatos ka mga empleyado. Usan ini ang usa sa iyang cook nga si Mark. Alang ni Mark, mapasalamaton siya kang Ermel nga mihatag kaniya og trabaho. First of all, sir, na ako stable na sa sir kanang may tag sa sir income, sir. And kan ako gi-apply na trabaho, then wala ko na dawat dahil sa akong health condition. Nagpasalamat ko kay sina ko health condition, sir, ginadawat ko nila, sir. Malipayon kay ko kay nakapaambit pud ko sa ilaha og trabaho, no, nakatabang ta sa ilahang pamilya. Salamat ko sa Ginoo, no, kay siya magyud ang source sa tanan. Kauban si Matthew Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.